Hi guys, may hapon. Hapit na gani guys. Gisugdan ako nilag simento. Tripikas nga linya guys. Guys, nagbabag na ang kuan. Nagbabag na ang cement truck mixer. Gibuhusan na po nila diya sa unahan. Mga 3 months. Mahuman siguro guys. Mayon tagmaman guys, within 3 months. Lang kay lapok na kayo. Gibabag na kuan guys. Truck mixer nila. Cement mixer nila nagbabag na. Ang lapok ng daran guys. Pila ng masakyanan. Ang morning naka-traffic guys. Gababag ang cement mixer ng truck. Ayan na. Natag mahuman eh. Within 3 months. Naapa ko din para hayahin ng dalan. Dagan salamat guys.